Pero sa dihang pagtanaw na kog balik sa phone, pastilan na lang jud kaayo. Napindot man day nako ang like nga button. Haska pa jong dakua sa kuang nasan. Og timing pa jud nga online pa yun siya. Ahak na lang jud. Atod sa nasina niya ako ang message. Nag-typing na dayon siya. Unya ako, nakulbaan naman hinuon kayo ko. Unsa kahi i-chat aning tawhanan ako. For sure, nakaingon na ni nako ba nga okay kay ko siyang video. Nagiganahan kay ko galantaw. Unya pagdawat na ko siyang chat, ang iyang giingon, you want more? Giatots na ligay kayo ba? Daan pa ko. Danghaga manggudpud na ko eh. Sumaw to. Nga nag-send na sad siya na ako. Pero karon nga time, picture na niya. Unya, wala na sad siya naghupo. Murag cycling ra siya. Pero, bugdo kaayong iyaha. Klaro kaayo nga gahi na. Unya kita nasad na ko iyang lawas taman sa iyang liog. Og lamia man di ag lawas aning lakihan. Daghan kig tato pero daghan pod iyang abs. Klaro kaayo nga naga-gym lawasa ba. Dako kay dughan pero gamay gahawak. Gabugon-bugon jud tawon ihantian og dako kaayo iyang mga muscles iyang mga bukton. Gahi kaayo tanawon. Og sa kakiat na lang jud nako adtong mga orasa, gisendan sad nako siya og picture nako sa gallery nako nga gatopis ko. Isad ko mauwaw manghambog oy nga lamion sad kog lawas. Bugdo kayo hinaharap og igwad sad kayo lubot. For sure. Gilamian sad gitong lakiha gatan-aw sa akong picture ba. Og sa dihang nireply siya sa akong photo og shit, baby. O diba? Ingon bitaw ko nga gilamian lagi siya. Bitaw. Sumoto ang sukad ato. Nagsige na may exchange o mga sexy o mga noodles nga picture ni JP. Usahay ka ng maligo og CR. Magdala kog phone nako kay mag-video ko while manabon ko sa kong lawas. Ug isend day nako siya. Pero syempre, isa na ko apilan og nawong nako inig video eh. Antod sa kadugayan, nagka-chatmate na jud ming JP. Ug kung adlawan, mag-chat-chat min duha. Okay rasad kay siya ika-chat. Naay sense sa muang mga topic. Inglesero sa syenda ko. Maayo kay mga grammar. Perfect sad na kaayo ihang mga spelling with proper punctuation marks pa jud sa every sentence niya. Masense yun na ako nga graduhan tawhana. Pero wala lang ko kahunat og pangutana og unsay rason nga nung ing adto iyahan tripping. Anyways, dami account raman sa daw to niya. Ug dili pa daw niya ihatag sa kuha iyang real nga FB account kung dili ko mosugot siyang hangyo. Ug kung mo gabi na gani na, kanang padong nami matulog duha, mag-exchange dayon mig mga photos na mo. Unfair lang kaayo na kay mangayo man siya gi-selfie nako. Unya wa ko'y dag-anan kay bisan pag di nako tagaan. Makita gyapon siya sa akong mga upload sa timeline nako. Sa mong mag-send na lang kog selfie nako siya ha. Ug katubi taong pag-send nako kay isa niya. Magsige naman hinuon na siya pangayo og selfie nako kada adlaw. Like if na ako intahay ko sa library, kay mag-selfie ko then i-send nako siya ha. Kung nako sa akong classroom, kung nasa boarding house og maghigda nako, even gani og mag-CR ko, mangayo gyapon na siya picture nako. Murag na addict na jud ning lakihas ako ang kagwapa. Bitaw. Then one time atubay, niyahiyo siya nga mutawag daw siya nako.
Nagduha-duha pa kog tubag kay mahadlok ko nga makadungog siya tingog. Basig bati siya tingog ba. Ma-discourage niya ako. Pero kay mamugos man jud siya, sunisugot na lang ko. Sa modo kay bawal man jud ko magtawag-tawag og na akong ate. Ako siyang giingnan nga unya na panawag ug mauli na ko sa mong balay kay tagsa man mig kwarto ni ate sa balay. Siya raw man pod og masakpan gihapon ko nga manglakman ko sa kong kwarto. Sa motong pagka-summer vacation na mo, niuli na ko sa mga lungsod. First night pa lang na ako sa mga balay, nanawag na dayon si JP. Pagtubag na ko siyang tawag, wala dayon ko mitingog. Gusto ko nga siya mo'y unang mutingog. Ug maot gani og tingog, dali-dalion dyan ako og pawong ihan tawag. Basen jud siguro maot sunig nawong tawhana ba. So kay wa man jud ko mitingog, siya na jud na ang niuna og tingog. Ug sa dihang pagtingog niya, askang ninduta man day og tingog nga lakiha. Gikilig jud kog maayo pagkadungog siya tingog. Niingon siya hello sa ko Ni-hello pod ko siya ha. Nangutana pa na si JP kung anong wala din ko mitingog. Ako pa siyang giingnan nga naghuwat ko nga siya ang muuna. Nakatagna pa na siya nga gahuwat ko kung nindot ba ihan tingog. Kaingon pa siya, ing ana jud kuno ng mga babae. Nangutana pa na siya kung nindot ba daw siya tingog. Giingnan po na ko siya nga nindot ihan tingog. Nangutana pa na si JP kung na-turn on ba daw ko. Nito bagirapod ko nga medyo. Nito bag po si JP. Medyo day ha. Nagunsa mga diha. Ito bagirapod ko nga nagidahigda. Tinangutana ko niya kung gaon sa siya. Nito bag si JP nga nagdula na sa daw siya ha. Ako siyang giingnan nga kabastos jud nimo Dili jud ka mapulan og ingana. Nagatawa ra na siya niingon nga makapul di ay. Lami manggod kaayo. Samot nagpagkadungog ni Junior si Mohantingog. Ni stand up og straight yun siya. Ganahan daw siya si Mang Voice kay sexy kaayo. Nito bagpod ko, akin sa Junior. Nikatawa na siya og niingon nga, joker pud ka ba? Padungga daw ko si Mohang Maon di habi. Og mao jud na gidangat karon. Unsaon ba jud pag maon og wa talami awkward man kayo. Sumotong sige lang jud kog balibad siya. Og sa dihang ang ihantingog kay mura na magnalamian. Nagdula giday siya haba. Kaawagan na lang jud. Gusto pa unta ko makigtabi siya ha, pero gusto naman niya nga magpalami minduha. So wala ko i-choice. Gipaminaw na lang nako ihantingog nga nalamian. Ug sa dihang niingon man siya nga, Shane, mukis ko si mong lips ha. Kasmooth si mong lips Tamis man kayo. Ipaubos na ako kung kiss si mong liog ha. Kahumot si mong liog Shane Kumutan ako yung mga handugan. Kalami si mga Shane. Gahe naman kayo. Ako ang kisa ni mga handugan ha. Lumia kayo Lumi kay ka Shane. Og hangtod asa na siya niabot sa kung lawas siyang imagination. Aha ka jud tawhana Unya ang ako pod nga naminaw, mura man hinuon pod kog naka-imagine pod siyang gibuhat sa kung lawas. Nagsugod na sad og basa ang ako ha. Samot na sa dihang niabot na siya sa part nga gitilapan na daw niya ang ako ha. Ako dyan ako mapugni ako ang tingog pa. Nigara na hinuon og samot sa JP.
Sa dihang nag-start na pud ko mag-uungol. Yayo-ayo daw niyag tilap mga kuha siyang imagination. Wanasad ko kasabot sa akong gibati. Ang feeling nako tinuod ang iyang gibuhat sa kuha. Naglimbag-limbag nako sa akong higdaanan sa kalami. Lamiad ay siguro jud ba? Bisan taman ragali sa kuang imagination. Ug dito jud parehas jud may nga nahuman. Feeling nako kay murag na first time man ko atong gabi una. Bitaw. Pero sukad ato, pagsige na mi og palami ni JP. Bisan sa phone lang. Safe raman sad kay mga lakman ko sa kong kwarto. Hangtod nga naanad na kay ko nga magpalami ikaw ba niya. Tinudluan ra sad niya. Ako na siyang bawsan og istorya bahin sa kuang imagination. Balag wala pa ko suway og romansa og laki. Madalar man pud ko sa akong uwag. Maong nakamaoras sad ko gahat. Then one night ana, wala na ko ganahi nga magtawag-tawag ning duha. Gusto na ako nga mag-level up na mi. Ako siyang giingnan nga gusto na ko mutan-aw siyang nawong. Bisag sige na siyang pahimo sa kong lawas siyang imagination. Nya dayto, minyo na siyang dako. Mayo tong makita ko siyang nawong kay may ilaman na ako ng batanon pa ba or minyo nagnawong. Sumotong ako siyang giingnan nga di na ko makipagpalami siya kung dili siya mag-send og selfie sa kuha. Pero niingon po si JP na kung mag-send daw siya, makig-video call ba daw ko niya magpalami man duha. Ako pa siyang giingnan, depende o gitsuraan ka. Musugot jud ko. Nitubag siya. Ang grabe sad. So og pangit ko, di na ka mo chat na ako. Nitubag pud ko nga, basin, pero depende pod kay na may pangit nga madadara pod. Nitubag pod si JP nga, okay, so kung gwapo ko, mag-video call ta, well gadula ka si mo ha. Nitubag pod ko, kung gwapo ka, gihagit dyan ako na siyag maayo. Awon dyan nato ni Ron o gwapo ba dyan tawana. Pero feeling yun na ako kay dili siya gwapo. Kay nabaday gwapo ang ani og tripping nga dali raman kina sila kakubit og babae. Dili na sila magmantiner nga makig-chat og stranger para magpalamit. Pero sa dihang nag-send na nag-selfie si JP. Jud. Literal yun niya nakaingon ko, gwapuha man di ay nga laki. Taas og buhok, baga og kilay, indot kay mata, taas pa jud kay ilong, napay lips nga puwa-puwa. Pero siya ba jud kani, mura mag bokalista og banda ba? Ako siyang giingnan, nga ikaw jud ni, sure ka? Nitubag pud siya nga, ooy, kay nga naman, kaila ka na ako? Nitubag pud ko niya, wala man, pero ikaw jud ni. Nitubag po si JP, lagi, ako na. Nitubag pud ko nga, gupuha gud nimo. Dayon ni katawa na siya og niingon nga, so makig-video call na kanako. Nitubag pud ko, hindi ko mutuo lagi nga ikaw ni. Ug niingon na si JP nga mag-video call na lang daw mi para mutuo gyud ko. Sumoto nga nag-install din kog Skype kay ingon man siya nga sa Skype ra daw mi mag-video call duha. After na ko gamag account ato, nagdali-dali pa jud kog pagwapa. Arong di pud tatantong abatan awon inig video call namo. Basig siya jud ay tong nasa picture nga gisend niya ba. Pagkagwapo ra ba jud kaayo. Mauwaw ta. Sa mo to nga nag-ilis pa jud kog tops nga strap para mulugwa akong cleavage siyang screen ba. Bitaw. O sa dihang ready na ko, nag-video call na dayon mi. Og dara jud.
Siya man jud di ay ba. Gwapuha yun lagi. Ga-heart jud ako ang mga mata. Dili jud ko katoo. Ngayong ato kagwapo, ang kauban ako nga magpalami sa phone. Mura kog naka-jackpot yun ba? Sa moto kay pildi man lagi ko kay gwapo man yun siya. Napugos kog buhat siya hang gipabuhat nako. As in, literal nga napugos jud ko kay nauwaw kayo ko. Gwapo kaayo, kunya ako kay first timer para ba? Wala ko kahibawoon sa akong buhaton. Ingon din siya, napakita daw ko si mong nipples. Ingon pud ko, na mauwaw mong ko eh. Pero niingon siya nga, sige na good, pildi biya ka. Ako pa siyang giingnan, nga sige. Pero kadyot ra, nitubag po si JP nga, ay kilain, pildi biya ka. Sige na, hubuan na imuhang gisuot. Sa moto kay pildi man lagi kuno ko. Gihubo dyan na ako ang gisuot. Bahalag uwaw kayo. Hapilsadang ako ang bra. Gatabon-tabon pa dyan ko sa kong dughan. Kay ulaw man kaayo isyo eh. Hingon pa siya. Nakuhaan na imuhang kamot ko. So kaya di man lagi siya musugot nga magtabon-tabon pa ko. Gipakita na lang yun na ako siya ha. Ang ako ang chocolate hills ay. Ingon pa na siya, nga lami kuno daw kaayo. Ipaduol daw kuno. Gipaduol pud tawo na ako. Nagpanilap yun tawo na siya. Nagsugod na siya hikap-hikap siya ha. Dax rabajud kaayo. Niya ako, sugod na sa doog panginit ako ang lawas. Gipaibog-ibog na hinoon ako siya sa kuang dugan. Giyog-uyog na ako sa screen. O gadula po na si JP siya ha. Ang nagtanaw sa kong lawas. Taod-taod ana, ningon na siya nga hubuon na daw na ako ang short. Padili-dili pa ko ana. Paulo-ulaw pa ko ana. Pero nagsigi na siya gahangyo. Kay lami na kuno daw kayo. Sa moto nga, ginahinay na kughubo ako ang short. Walay labot ang panty. Kay mauwaw pa jud ko. Ningon pa na siya. Nabilangkad sa daw eh. Tanaw ko. Nibilangkad na lang po dawon ko. While gaatobang sa kong phone, nga gisandig na ako sa online. Kay puti man akong gisuot nga panty atong time ha. Kunya, nipis pa jud. Klaro noon kaayo. Nga nagbasa na ang ako ha. Hingon pa siya. Nga Shane. Dulai daw imo habi. Tanaw ko. Pero ako siyang giingnan. Nga dili ko kapalo. Ningon po na si JP. Nga hikapa lang good. Hikap-hikapa. Sige na Shane. Para ganahan ko gisumot. Sumoto nga nadalagyod ko siya ang mga istorya. Gihikap na nako gisugod ang ako ha. O paghihikap jud nako. Aha ka. Lamia manday kayo. Perte kagilok nga di nako masabot. Kaya giganahan naman ko. Gidula-dulaan ako nagayo. Gipadayon na lang jud nako. Hantod sa gisulod na nako ako ang kamot sa akong panty. Ug gipadayon na jud ako dula ang ako ha. Gamit ako ang mga fingers. Hantod sa basa na jud kayo ko. Lami ang paday kay sa pamati kung dulaan nimo ang imuha ba. Murasad ko gikuan na yun ni JP. Samot akong mulantaw ko niya nga gadula pod siya. Samot og galami ang ako ang bation. Wa na yud ko kapugong. Di na nako mapugan ang akong tingog nga nalamian.
hantod sa niingon na si JP. Nga hubuo na daw kong pan. Huwag isaway pagduwa-duwa. Gihubo na yun ako dayon. Huwag aron pod nga mas maplastar na ako ang kamot. Huwag dito nga kumbate minduha og palami sa muang mga kaugalingon. Mo jutoy kinalamian kaayo sa ko ang pamati. Huwag feeling pod nako katilaw na ko ganang tinuod nga palami. Murag ni sulirap yun siguro kung mata sa kalami sa dihang nagkausan mo.